Mga adlaw pag-usab maghandos. Welcome sa atong tulamanon, mga balak ni Bay Ronnie Bay Librado. O karon, dili ta maglangay. Lain na sa mga balak ang akong ihalad nganha kaninyo. Balak nga pangray na lang gihapon, mga kahandos. Alang kini sa mga adunay mga fiesta sa matag barangay kaniadto, mga kahandos. Niya ning ibalik og basa ni mga balak kay basin pa man mabanhaw pagbalik ang mga fiesta nga nayranay na, ray na. Nayranay ray na ray na. Mga kahandos dayon. Mabanhaw pud pagbalik, mga kahandos, ng magbalak-balak o kanang magbaligya og bulak. Kanang gitawag og glass dance. Ang mga kahandos na maglangay, ana kini akong balak nga nag-uluhan, chika-chika lamang. Chika-chika lamang. O makabibihag nga inday, nini karong akong istorya, siguradong ikaw malipay. Sa tumang kahimuot ikaw mutalidhay, kay matod pa ni nanay nga silingan kurag balay. May unggoy kuno siyang gamay, iyang gisugo og kalamunggay, bantog rang nadugay kay nakakitag sinumbagay. Apan mahal nga rayna, kadtong mga pulunga, silbi lamang pasiuna, aron ang inyong mga baba magamit ninyo sa pagkatawa. Misiya miimi imong kamahalan, kadto mga pulunga sinugdanan lamang, kay katawanan manggani sa sinugdanan, samot na ang katapusan. O mahal nga hara, mistisa kang pagkadalaga, sa akong pag-inusara, ako kanimo naghuna-huna, apan sa akong huna-huna, kalit ka lamang nawala, kay miabot di ay ang akong asawa. Misiya miimi, among rayna ni ining kagabhion, buot kunta nga ikaw akong hangyoon, apan bisan pa man ako og imong sugton, ako dili na gyud nimo maangkon, kay kining kasing-kasing aduna namay naglumlom. Busa mahal nga hara, ako kanimo na lang makigchika-chika, pinaagi sa kinumpuso kong mga istorya, aron ka ng puti mong aping mapula sa sobra nimong kinatawa. Kay matud pa sa akong bilas, may nailhan kuno siyang babaeng hilas, kay ang kinaiya kuno feeling high class, apan kini siya ilahas kay siging magsayal og taas. Apan ang tubag sa asawa sa akong bilas, way kaso nga magsayal og taas, basta ang linihukan dili hilas og dili magha feeling high class aron dili tawgon og ilahas. Kay matud usab sa akong silingan, sanatad sa balak ako kuno bantugan, mahimong matupngan apan dili hilabuan, og kini akong napamatud-an kay sa tanang contest nga akong giapilan, ako maoy siging kinaiwitan. Emong kamahalan niining kagabhion og nianang usa ka higayon. Samtang ako nagkupot sa mikropon, ang katawhan kanako nag-alirong, ako kanila namulong og miingon, kining maong balak ako na lang tapuson, mayong gabi kanatong tanan karon nga niining kapistahan na nambong og kanako nagsudong. Okay, maghandos. Mao kadto ang akong balak nga naguluhan, chika-chika lamang. Hangtod sa sunod higayon sa atong panaguban sa atong tulumanon, mga balak ni Byron ni Bay Librado. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug maayong adlaw pag-usab kanatong tanan. Babayo!